Mga igsuon, mayong gabi ka na tong tanan. Ani ano sab kita karon nagpadayon sa tong formation. Atong topic karon is obedience part 4. O sorry, nadilid og gamay ning atong formation karon kay nalita sa datong IT. Dunay mga kakulian. So mag-ampog kita. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Come, Holy Spirit, fill the hearts of your people, and kindle in them the fire of your love. Send forth your Spirit, and they shall be created, and thou shalt renew the face of the earth. Amen. Let us pray. O God, who taught the hearts of the faithful, by the light of the Holy Spirit, grant that by the gift of same Spirit, we may be always truly wise, and ever rejoice in His consolation. Through Christ our Lord. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Again, good evening ka na tong tanan, mga igsuon ko. So, padayon ta sa atong topic, the 12 steps to holiness and salvation. So, obedience part 4. It is hardly necessary to see that servants are not bound to obey when they are commanded to do what God forbids. Sabi ni saya pa, lisod kaayo nga moingon kita nga kinahanglan ang sulugoon nga walay pagpugong sa pagtuman kung sila suguon o manduan ngadto sa pagbuhat o unsa man ang gidili sa Ginoo. So ato ning pamalandungan, mga igsuon ko, nga dili kita makamando sa sulugoon o sa pagbuhat o unsa man ang gidili sa Ginoo. Nganuman, kay tungod duna kitay kagawasan sa pagbuhat sa maayo o sa pagbuhat og dili maayo. Ang ato lamang mao ang pagsulti kanila sa maayo nga buhaton. Muna kita gitagaan sa Ginoo freedom. So kita nay mahibalo, no? Sa pagbuhat og maayo og dili maayo. Apan dili kita kamando sa atong mga sulugoon. Ang ato lamang mao ang pagsulti og mga maayo diha kanila. Ug labi pa nga sa atong mga kabatan-unan karon nga jutay lamang mituo kay tungod ang ila lamang gusto may matuman. So, tinuod ba ni? Yes. Sa mga millennials karon igsuon ko lisod na bisan sa atong mga anak sa mga kabatan-unan. Ang ilang kuptan karon kanunay cellphone, mga gadget. Bisan gani sa pagsugod nato, lahi na karon usa kaniadto. Ug dili na sila motuo sa ilang mga ginikanan ug sa mga edad-edaran ug diin nakapasisalaag kini sa daghang mga kabatan-unan karong panahona. Muning ato ning pamalandungan igsuon. Kay sa atong panahon karon lahi ug sa kaniadto. Gani sa unang panahon kung matali-palihukon sa itong ginikanan, muduko kita. Na ang pagtahod nato, na ang pagtuman sa itong ginikanan, apan karong panahon na igsuon ko, lisod na ang mga batanon karon. Mga igsuon, si Eliezer usa kini kagulang-gulang na o tinahod kaayo nga magtutudlo sa balaod. Usa kini siya ka magtutudlo, no? O nagpanuigo na siya og 90 years old, nabinta ang iyang edad. Apan, gipalabi ni Eliezer ang usa ka kadungganan nga kamatayon. Kay usa ka kinabuhi sa kaulawan. So pa, igsuon, gipakadak-an ni Eliezer ang kamatayon kaysa diha
sa kaulawan o dihas pagpakasala. Apan si Eliezer mihimo og usa ka hukom sa takos sa iyang pagkaubanon na kay tiguang naman siya, no, iyang buhok ug sa iyang kagulangon ug tibuok niyang kinabuhi. Igsuon ko nagpuyo siya diha sa hingpit nga pagsugot sa mga balaan nga mga balaod sa Dios. So anaa kanunay kaniya ang pagtuman ilabi na sa mga balaod sa Ginoo. Kanunay siya nga nagpuyo diha sa pag-ampo. So nagtuman siya kanunay sa Dios. Og niingon si Eliezer, matud pa niya, patya ako karon dayon. Ang mang paglimbong dili angay sa usa ka tawo nga may panuigon sama ka nako. So mga igsoon ato ning pamalandungan nga kining kamatayon wala na mag-agad og unsay pilay atong edad kun kuhaon na ta sa Ginoo. So iya kitang kuhaon kung time na nato. Apan mga igsoon ko matud pa ni Eliezer nga ang paglimbong dili angay sa katawo nga dunay panuigon na sama kanako. So daghang mga batan-on karon nga naghuna-huna unya mga lipas. Ako sa akong pagtuo human sa akong 90 ka tuig, no, sa akong panuigon. Matud pang Eliezer, kung magtuso-tuso ako nga mikaon ining unod aron lamang magpuyo og dugang jutay panahon kini magdala kanako, no, kaulawan o makapahisalaag sa daghang mga batan-on. So kini si Eliezer nagamping kini, no, sa iyang pagkatao. Bisan pa sa ang katigulangon, no, iyang giampingan ang iyang kaugalingon. Aron ang mga katawhan mo taho diha kaniya. So matud pa niya nga siya mahimong ihimplo o good example. Kaya di sa mahimong ihimplo daghang mga batan-on o mga kabatan-unan nga mahisalaag. Igsuon ko sa balaang kasulatan sa 2 Makabiyo, no? Makabi chapter 6 verse 26. Matoy paspulong sa Ginoo. Sa pagkakaron, mahimo tingali nga makalingkawas ako sa inyong pagabuhaton kanako. Apan mabuhi ako. Mabuhi ako og mamatay, dili ako makalingkawas sa Dios nga makagahom sa nga tanan. Igsuon ko, buhi man kita og patay, kitang tanan padulong sa Ginoo. Igsuon ato lang pamalandungan ang atong kinabuhi. Nga kining atong kinabuhi dinis kalibutan temporaryo lamang. So kung buhi man ta karon, usab kun kita mamatay man, no? Igsuon anaa sa Ginoo ang tanan. Ato ning pamalandungan. Buhi man kita o patay, sa Ginoo gayud kita. Ug dili kita makalingkawas ni mga igsuon sa gahom sa Dios. Kagamhanan ang Ginoo. Tingali sa atong pagpuyo nining kalibutan na makalingkawas kita kung unsa man ang atong pagabuhaton. Apan sa Ginoo dili gayud ta makalingkawas. We are accountable before God sa tanan. Maayo og dili maayo, i-judge kita sa Ginoo. Kay sa katapusan, paninglan kitang tanan sa atong nabuhat dinhi sa kalibutan. Maayo man og dili maayo, we are accountable before God. So ato ning pamalandungan. 2 Makabi chapter 6 verse 27 to 28, ang pulong sa Ginoo nagaingon, kung mamatay ako karon nga maisugon, kini magpakita nga angay ako sa akong taas nga kinabuhi. Ito mga igsuon, atong papalandungan sa atong kinabuhi, no? Nga kinahanglan
magmaisugon kita pag-atubang, no? Sa atong kinapinis kalibutan nga puno sa mga kasakitan, puno sa mga kalisdanan, mga problema. So, maisugon kita nga moatubang niini. Kay maaman kini ang kabahin sa atong kinabuhi, no? Ug angay man nga mataas ang atong kinabuhi, ang importante nga kita mutakod ug mutuman sa Ginoo. Kini nagbutang usab og usa ka maayong panig-ingnan. Panig-ingnan is ehemplo, good example sa paagi nga ang mga batan-on kinahanglan andam og malipayon sa pagpakamatay alang sa tong balaan nga tinakod nga balaod. Nga unta makapamalandong usab atong kabatan-unan nga sila anaa sa malipayon nga kamatayon. Nga unta mutakod sila ining balaan nga balaod sa Ginoo. Dunay mga sugo ang Dios, dunay balaod ang Dios nga kinahanglan pagatumanon, nga kinahanglan nga kita mutakod sa Ginoo. Apan si Eleazar miingon nga maisugon ako nga moatubang sa akong kamatayon karon nga angay kanako. Sa pagpakita sa akong taas nga kinabuhi. Aron kini magbutang sa usa ka maayong panig-ingnan. Mga igsuon, itong paglawig nining kinabuhi nga unta atong mapakita ang atong kinabuhi. Ngadtos atong mga kaigsuunan, atong mga kaubanan, o sa atong mga kabatan-unan, nga mahimo kitang ehemplo diha kanila. Bisan pa sa atong mga kahuyangan, nga kita nag-struggle, bisan pa sa atong mga kinaiyahan og batasan, nga diin kita naningkamot, mag-ampot ta sa Ginoo, nga Lord, tagai ako grasya, nga unta, ako makapakita og maayo nga ehemplo ngadto sa atong ako mga kaigsuunan, ilabi na sa mga kabatan-unan. Aron kini magbutang og usa ka maayong ehemplo sa paagi nga mga batan-on kinahanglan andam usab sila pagpakamatay nga malipayon alang sa tong balaan, no, nga balaod o ang balaod sa Dios nga tinahod, no, ato ning pamalandungan. So ang kahulugan niini mga igsuon nga andam kita magpakamatay sa atong pagtuo pinaagi sa mga pagtulunan o sa mga balaod ni Kristo. Mani atong pamalandungan nga ready kita, no? Atubang kita sa atong kamatayon. Pinaagi sa mga pagtulunan ni Kristo nga iyang gihatag kanato. Nga din ato kining pagapuy-an sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi aron kita mahimo nga maayo nga ehemplo ngadto sa atong isikatawo. So, obedience to our spiritual director. Obedience to our spiritual director is of the greatest importance if we desire to please God and make progress in perfection. It is true, matod pa ni St. Gregory, that some sins have been guided directly by God, but he continues, such examples are rather to admire than imitated, for thinking ourselves above the guidance of men, we might easily to be led into error. Matod pa ni St. Gregory sa Kasantos. Sa Bisaya pa, ang pagkamasinugtanon sa atong spiritual director, atong labaw, mao kini ang pinakadako o mahinungdanon kung kita magpahimuot ngadto sa Ginoo ug mahimo kini nga magmalambuon diha sa paghingpit. So ato ning pamalandungan, kung kita di ay masinugtanon sa labaw kanato,
o sa atong presidente o sa community, sa leaders, no? Mao di ay kini ang pinakadako nga mahinungdanon, the greatest importance, desire to please God. Ug pinaagi niini magmalambuon kita diha sa hingpit. Tumulambo kita ang atong kinabuhi nga espirituhanon mulambo, atong kinabuhi is kalibutan mulambo kun anaa kanato ang pagka masinog tanon. Mingon si Saint Gregory, nagpadayon siya. Tinuod nga ang ubang mga santos adunay giya sa langan diha sa Ginoo. Apan nagpadayon siya ingon nga ehemplo sa mas maayo pa ngadto sa pagdaig sa pagsundog para sa paghuna-huna sa atong kaugalingon. Ug labaw tanan ang pagtudlo o pag-agak sa tao nga aduna kitay kusog aron sayon ra pagdala ngadto sa kasaypanan. Igsuon ko, we have to reflect this o atong sabton nga kitang tanan masayop gayud. Ang Ginoo ray dili masayop. Si Ma'am Mary dili masayop. Ato ning pamalandungan ang gisulti ni Saint Gregory nga aduna usay mga santos, no? Aduna sila giya. Kay tungod usab sila nagpadayon man, no? Sa ilang kaugalingon sa pagpakita nga sila nahimong ehemplo o good example ngadto sa uban nga mas maayo pa, no? Apan kining mga santos nga diin nagkinabuhi subay sa kabubuton sa Ginoo o naghatag sila maayong panig-ingnan ngadto sa ilang isigkataw nga samtang buhi pa sila dinis kalibutan, masayop usab sila. Ba't diin sila naning kamot kanunay sama kanato karon? Nga matag usa nato naning kamot kita alang sa atong kaluwasan, alang sa pagkinabuhi diha sa Ginoo. Nga atong paningkamutan nga matag usa nato nga mahimo kitang ehemplo, good example sa atong makaigsuunan. Atong mapamalandungan ang gisulti ni Saint Gregory nga sa walay-langan ang mga santos gigiyahan sa Ginoo. O sa walay-langan nga nagpadayon sila sa mga gibuhaton nga mas maayo pa nga sila mahimo gayud nga tinuod nga ehemplo ngadto sa mga katawhan pinaagi sa pagdaig sa Ginoo. So sa atong bahin ato sa pamalandungan sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi, bisan tuod kita di man perfect o kita naning kamot pa pagsunod sa Ginoo o pagsunod sa mga kinabuhi sa mga santos nga igsuon, dili ta angay madiscourage mo, padayon kita. Bisan pa, no, daghan atong ma-encounter nga mga problema nga pagsulay sa atong kinabuhi, kinahanglan mo padayon. Apan ang pagsundog sa atong kaugalingon, mga igsuon, diha sa tawkanong panghuna-huna, mudala kini ngadto sa kasaypanan. So, ato ning pamalandungan, kana bitang paghuna-huna nga gitawag tawhanong panghuna-huna, tumudala kini ngadto sa kasaypanan. Mabitang ingon ang Ginoo taw, kun anaa ka kanunay sa tawhanong panghuna-huna, muani gayud ikaw og kamatayon. Apan kun ikaw anaa kanunay sa espirituhanong panghuna-huna, muani ikaw og kinabuhi nga dayon. So atong palawman kini nga sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi nga unta mga igsuon anaa kanunay kanato ang panghuna-huna kining gitawag og panghuna-huna nga espirituhanon nga dili ang kalibutanon.
ug kining bertud, no, virtue is a found in the golden mean. As idleness in the spiritual life, it is a fault. No? So, kining bertud mga igsoon, makita diha sa mabulawanong hunahuna. Ingon sa pagkawalay buhat diha sa espirituhanong kinabuhi. Nga kini sayop. Labot pa, ingon ni ana, nga walay pagpugong sa kainit o kadasig. So, igsuon ko, ang makapaluwas sa tao, maugayod ang bertud. Dili ang gifts, dili ang gasa. Ato ning pamalandungan, no? Ang bertud mo ay makapasantos kanato. Dili ang gifts. So, kahit balot ta inig unsang mga bertud, nga angay na to, sundugon, is sundog, atong sundugon diha sa mahal nga berhin, diha ni mamiri og sa Ginoo. Kining mga bertud, ang bertud sa mapainubsanon, ang bertud sa kamahigugmaon, kamanggihatagon, kamanggiluyon, daghan pang mga bertud nga atong sundugon diha kang mameri. Atong i-imitate diha kang mameri sa Ginoo, kining ilang mga bertud, nganuman aron atong maangkon ang kaluwasan. Mao ang bertud makita diha sa mabulawanong hunahuna sa tao. Kining bertud. Kung wala kita'y buhat diha sa espirituhanong kinabuhi, dako kini nga sayo. Muna, nga kinahanglan aduna tay pagtrabaho sa atong espirituhanong kinabuhi. Matubas Ginoo, bisan ikaw makaangkon, imong maangkon ang tibuok kalibutan. Apan sa katapusan sa imong kinabuhi. Kung wala ka magtrabaho sa espirituhanong kinabuhi, alaot gadi ikaw tao. Nganuman, mga igsuon at ning pamalandungan sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, nga kining atong kinabuhi sa kalibutan, igsuon ko, whether we like it or not, mulabay lang ta nining kalibutan na. Temporary kini atong pulianan dinhis kalibutan. Bisan pa unsa nimo kagamhanan, unsa nimo ka makagagahom, ang tanan anaa kanimo. But igsuon ko, kusan niya nakaadlaw kining tanan atong pagabihaan. So we have to reflect. Yung kinahanglan di ay mabuhat ta sa mga butang espirituhanon. That's why ang simbahan naghatag ka nato o gitawag og corporal works of mercy. Mga buhat sa espirituhanon nga buhat o ang mga buhat sa kaluoy muli sa atong Book of Catechism. That's why dako kini nga sayop ug ato lagi pakadak-an ang mga buhat dinhis kalibutan. Kinahanglan mobuhat kita sa atong espirituhanong kinabuhi. Kay ang Ginoo muganti kanato og kinabuhi nga walay katapusan. So iya kining gisaad kanato mga igsoon ko. Gipromise kini kanato. Ang Ginoo kon mosaad iya ginang pagatumanon. So ang tao di ay nga nagbudlay kanunay, nagtrabaho kanunay sa mga butang espirituhanon, gisaad sa Ginoo nga gantihan siya. Wa kung iganti kanimo mao ang kinabuhi, kalipay nga walay katapusan. Labot pa ni anak mga igsuon, kung kita mainiton sa pag-alagad sa Ginoo, hatagan kita niya og makanunayon nga kadasig. Dasigon ta kanunay. Ug kitang tanan nangalagad ta sa Ginoo. Sa panahon nga moabot ang pagsulay sa atong kinabuhi, naana ang mga balatian, mga problema. Kung lig-on ta sa Ginoo, kung anaa ta kanoy nagtrabaho diha sa Ginoo, sa tinuod gayud, igsuon ang Ginoo muhatag kanatong kadasig kanunay. Bisan pa unsa kabugat sa atong problema. Unsa kadaghan sa atong mga problema. Atong masugatan na ang mga balatian. Apan igsuon ko, kay tungod ang Ginoo nag-uban kanato. Nga diin kita makanunayon diha kaniya. Mainiton kita sa pag-alagad kaniya. Mainiton kita sa pag-alagad sa Ginoo. Nga diin aning kamot kita kanunay sa pagsunod diha kaniya.
igsuon ang Ginoo. Mangilabot siya, muuban siya kanato. Hatagan tak niyag kalig-on sa pagto. Hatagan niyag kadasig kanunay. Lig-unon ta niya. That's why kita nga nagdebosyon kang Mama Mary. Kita nga matidud-anon diha sa pag-alagad sa Ginoo. Dili kita mahibulong nga atong masugatan ang daghan ng mga kalisdanan. Atong masugatan mga problema, mga balatian nga miabot sa tagsa-tagsa kanato. Kay mao kini ang kalipay sa Ginoo. Ug kini kalipay usab kanato sa sunod kinabuhi. Kay purification kini sa atong kalag, paghinlo kini sa atong kalag. Ang tanan nga mainiton sa pag-alagad sa Ginoo, dasigon kanunay sa Ginoo, lig-unon kanunay. So it is the duty of the spiritual director to war against the former and to moderate the later. Sa Bisaya pa, mao kini ang katungdanan sa espirituhanong tagdumala nga mao kini ang muaway batok sa una o kanhi ug ngadto sa makatarunganon nga malinawon sa katapusan. Igsuon ko kining atong spiritual director, atong espirituhanong tagdumala kanato, no? Mao kini mugiya kanato, umubatok kini, no? Labi na diha sa mga makatarunganon, no? Nga sa katapusan nga malinawon kita katungod sa pagiya sa atong spiritual director o tagdumala kanato. Tumatag sa kanato, kinahanglan aduna gayoy spiritual director. Adunay espirituhanong tagdumala. Dilit tingali atong parish priest, atong kailang nga pari. So doon natin spiritual director nga mo-guide kanato, mugiya kanato. Nga sa panahon sa itong mga problema, no? Sa panahon nga atong masugatan na ang makalisdanan, naa siya muhupay kanato. That's why giawhag nga kitang tanan nagdebosyon kang Mary. Nag-alagad ulit mag-alagad. Doon na gayo kitay spiritual director, no? Espirituhan ng tagdumala kanato nga mugiya atong kalag mimutudlo kanato. So unsa may katungdanan isip usa ka espirituhan ng tagdumala. So unsa may katungdanan siya ang mugiya sa atong espirituhan ng kinabuhi. Gayran ta, tudluan ta sa mga pagtulunan diha sa simbahan. Ako nang ingon sa unahan, ikonsulta, no? Sa atong spiritual director, diha sa itong mga kasakitan, mga kalisdanan. Kaya dinhis kalibutan, samtang buhi pata igsuon ko. Ato gayud ka ng masugatan. Ang gitawag o mga kasakitan, mga pag-antos, no? Mga problema. So the Almighty God could direct us very well without the aid of another, but to keep us humble. Humble, He desires us to submit to the authority and guidance of His servants. Pinisaya pa, ang makagaw nga Dios maoy motudlo kanato sa labing maayo. Sa walay pagtabang sa uban, apan gibantayan kita nga mapainobsanon, nagtinguha siya kanato sa pagtuman ngadto sa pagmando o pagiya sa iyang sulugoon. Mga igsuon, kitang tanan mga sulugoon sa Ginoo. Ug ang Ginoo may mutudlo kanato isip siya atong agalon. Tudluan ta niya sa labing maayo. Ug tabangan ta niya. Diyahan ta sa Ginoo. Bantayan ta sa Ginoo. Nga siya, isip Ginoo nga nagpainubsanon o siya. Nagtinguha ang Ginoo kanato. Na kita makatuman sa iyang pagmando. No? Sa iyang pagiya kanato. Baton pamalandungan. Kanunay nagtudlo ang Ginoo kanato.
sa mga maayo nga mga butang, yatang gibantayan, tumang pagpaubos, o na ang Ginoo, no, ituman sa iyang gisugo sa iyang amahan, pinagi siyang pagmando, pagiya kanato nga isip usab kita sulugoon atong tumanon ang Ginoo nga diin sa gipadala sa Dios nga amahan. Mutuman ta kaniya. Ang Ginoo nakahimo sa pagtugyan o sa paghatag sa dako nga kaayuhan. Siyang hinabang dinhi kanato. Diha sa paghatag kanato sa espirituhanong giya. Ngadtos pagpanalipod kanato gikan nga kita nahisalaag. So, igsuon ko, as human as we are, sometimes mahisalaag kita tungod sa tala. Apan ang Ginoo kanunay siya nagtultul sa dalan nga atong paggalaktan ining kinabuhi. Kanunay siya nagiya kanato. Apan sometimes ang tao dili mutuman sa Ginoo. Ang tao dili gusto pagiya, dili gusto patudlo. That's why ang tao may salaag sa dalan nga iyang pagalaktan. Many people think that sanctity in performing works of penance. But if a person of weak constitution were to perform works of penance and thereby seriously endanger his life, and would he be laboring at his sanctification? Assuredly not. No? Ato ning pamalangdungan nga daghang mga tao nga naghuna-huna nga ang kasantos nagbuhat o naghimo diha og penitensya. Apan kun ang tao huyang ang iyang kagawian sa pagbuhat sa penitensya, so penitensya is mao ang paghinulsol, pagbasol, no? Ang pagpenitensya o pinaagi ni anak bugat og makuyaw ang iyang kinabuhi. Nagtrabaho ba sa iyang kabalaan kung wala siya magtrabaho sa iyang kinabuhi? Wala siya maning kamot sa pagbalaan sa iyang kinabuhi. Igsoon ko, he is guilty of sin. Ito pamalandong. Ang kinabuhi sa tao, mga igsoon, makuyaw. Makuyaw kining atong kinabuhi o bugat. Kung dili talig-on sa pagbuhat og mga penitensya. Kinahanglan kita mobuhat og mga penitensya. Tama sa pagkumpisal, tama sa pagbasol, paghinulsol, no? Diya sa pagpasakit. Apan, kung magpabilin ang kahuyangan sa tao, o magpabilin kita nga huyang, o wala kita'y pagpaningkamot sa pagbuntog sa atong mga weaknesses, o walay pagbuhat sa atong espirituhanong kinabuhi, makuyaw gayud, o maglisod gayud siya. O maglisod kita pagsantos, pagbalaan sa atong kinabuhi. So kinahanglan di ay mga igsoon nga atong lig-unon, no? Ang atong pagbuhat og mga penitensya diha sa pag-alagad sa Ginoo. Nga unta dili ta magpabilin nga huyang. Mag-ampot ta sa Ginoo nga unta ato ning mabuntog atong mga kahuyangan. Kay igsuon ko dili ta kahimo niini kun kita-kita lamang nagkinahanglan kitag tabang sa Ginoo. Nagkinahanglan kita ni Mama Mary. Muni nga ang atong kahuyangan ato ning isurrender nga to sa Ginoo. Kaya kita makabuhat sa mga espirituhanong mga gimbuhaton samtang buhi pa ta nining kalibutan na. Ang ba nagkuna-kuna
nga ang kasantusan nagikan sa daghang mga pag-ampo. Apan ang amahan diha sa pamilya nga wala magtagad, wala magpakabana, pag-alima o pag-agak sa iyang mga anak, mga igsuon ko, nakasala siya. He is guilty of sin. Kanang mga ginikanan nga wala mag-agak sa ilang mga anak, nga wala magpakabana. No? He is guilty of sin. Ingon man gyapon sa mga inahan. Nga daghan karon mga ginikanan inahan nga nagtibuag sana ang mga anak. Wala na sila pagtagad pagpakabana. Ngano man kay tungod nabungkag na ang pamilya. Nganong nabungkag kay tungod sa garbo? Mani ang garbo matupas Ginoo, untaw ikaw mapaggarbuhon, dumtan ko ikaw ug kasilagan ko ikaw. Principal sin, capital sin ang pride. Moon karon unsa may hitabo karon panahona nga diin nga daghang pamilya nga nabungkag nga nagkatibuag sana ang mga anak. Matudpas Ginoo, you are accountable before me. Kung ikaw amahan o ikaw inahan, nga wala ikaw magpakabana sa imong mga anak, nakasala ikaw. Sa maghapon, ang uban naguna-una, nga ang pagsantos gikan sa masubsob makanunayon sa pagdawat-lawas og dugo ni Kristo. O diha sa Holy Communion. Mga igsuon, mag-Holy Communion o magdawat man ta sa lawas og ni Kristo everyday o nagsimba ta everyday. O nagsimba ta every Sunday. Apan, wala kita mubuhat sa atong katungdanan, igsuon ko, walay kapuslanan ang pagdawat nato diha ni Kristo. Sa lawas og dugo nga atong gidawat every time na kita mo simba. Kung wala kita mutuman sa atong katungdanan, unsa man ang atong bukasyon, no kaminyuon man, no diya sa religious o pari mamadre, kinahanglan ang imong bukasyon, ang atong bukasyon, atong katungdanan, ato gayud buhaton, atong tumanon, or else we commit sin. Makasala kita. But suppose that the mother of a family would neglect her household duties and inconvenience her husband and her children for the sake of going to Holy Communion every day. She would have to give an account of her conduct to God. Sa minisaya pa, apan nagdakom, ang itang mga inahan sa pamilya nga walay pagpakabna sa iyang katungdanan. Mga igsuon. Diha, mga anak sa bana, para sa katuyuan, sa kahimuan, ngadto sa balaan, nga pagdawat sa lawas og dugo ni Kristo. No? Nga muhatag siya og katin-awan o kahusayan ang kagawian o pamatasan diya sa Ginoo. So, muhatag kitag husay sa Ginoo. We are also accountable before God. May isuon may tungod sa pagkasantos, yun sa man ni pagbuhat, yun sa man ni paghimo, yun sa man ang buhaton, o himuon, aron sa pagsantos sa atong kinabuhi. Yun sa may buhaton. Mga igsuon ko, ang pagbuhat ni ini, nga nagikan kini sa hingpit, nga katumanan sa kabubuton sa Ginoo. Ang pagsantos mao ang pagtuman sa kabubuton sa Dios. Kay bisan pa nagsimba ta everyday, nagdolosary ta everyday, no, pray the rosary everyday. Apan, kung wala ta, mutuman sa kabubuton sa Ginoo.
Nga dili ta masinugtanon sa labaw kanato. In the eyes of God, ang tanan natong gibuhat walay kapuslanan diha sa Ginoo. So we have to reflect. Gipakadak-an sa Ginoo kining gitawag og obedience. Gipakadak-an sa Ginoo kining gitawag og pagtuman sa kabubuton diha kaniya. No? To do the will of God. Ang pagsantos atong kaugalingon anaa sa paghingpit sa atong kaugalingon, no? Pinaagi sa pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. So, diha sa pagsantos, no? Mahingpit lang kita o mahingpit ang atong kaugalingon pinaagi sa pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Kung dili kita motuman sa kabubuton sa Dios, igsuon ko, maglisod kita pagsantos sa atong kaugalingon. Maglisod kita pagbalaan sa atong kinabuhi. That's why atong pamalandungan ug atong paningkamutan nga kita makatuman sa kabubuton sa Dios. But how shall we know what God desires to us? Unsaon man nato paghibalo ug unsay gipangandoy sa Ginoo kanato? Unsaon man pagkahibalo? So, salamat tas Ginoo mga igsuon nga kita, no? Gitagaan taniya nga makahibalo o sa pagpasabot ug unsa man ang kahulugan. So what God desires of us? He tells us that by obeying our spiritual director, we are obeying Him. Matod pas Ginoo, no? Kung ikaw masinugtanon o kung kita masinugtanon sa atong spiritual director, masinugtanon kita diha kaniya, nga kinsa kita nakadungog kaniya, atong gituman ug ato usab gipuy-an, matud pas Ginoo, mao kini ang akong gitinguha ug mao kini ang akong kabubuton nga kinahanglan maminaw kamo, mamati kamo sa nagsugo kanila. So mamati ta sa pulong sa Ginoo, pinaagi sa gipadala sa Ginoo, mga propeta, mga mensahero, no? Sometimes kita himuon usab kita mensahero sa Ginoo. So ato ning pamalandungan aron pinaagi ni iniigsuon ko nga unta ang atong kinabuhi. Mahimo kitang balaan og santos at tubangan sa Ginoo. Kitang tanan maningkamot niini. Daghan karon ug mosulti ta mahitungod og santos, balaan, kataw-an ta. Mga igsuon, yes, kitang tanan makasasala, bisan gani ang mga santos nga tuaron sa langit. Sila usab makasasala. Matud pas Ginoo, nasantos sila. Nakasulod sila sa langit. Kay tungod sa ilang pagpaningkamot. Pinaagi sa pagbansay sa mga pagtulunan nga gitudlo diha sa simbahan. O pinaagi sa pagpaningkamot sa pagtuman sa akong kabubuton. Tumatod pas Ginoo. So mga igsuon, ang pagsulod di ay saging harian sa langit. Mao gayud ang pagtuman sa kabubuton sa Dios. Ang pagsulod sa langit, mao nga mahimo kitang masinugtanon diha sa labaw kanato. Ato ning pamalandungan. Kay mga igsuon ko, dili sayon ang pagsulod sa langit. Ug nakahibalo na kita. Bisan diha sa Ebanghelyo, ang Ginoo kano nagsulti kanato nga ang langit
higpit nga dalan. Ug daghan gusto mo sulod ni ining langit, apan jutay ra ang makasulod ni ini. Kay kasagaran ang gisunod sa makatawhan, mao ang halapad nga dalan, nga mao ang impyerno. Ang igsuon sa pagsulod sa langit, atong masugatan ang daghan nga mga kalisdanan. Even to the point diha sa kamatayon. Ug atong nasinati kini, kitang tanan nga nag-alagad sa Ginoo. Kitang tanan nagsunod sa Ginoo. Bisan pa ang wala magsunod sa Ginoo, no? Ato gayud masugatan kini mga pagsulay. Ato nag-ingon sa unahan, nganuman kay this is part of our life. Kabahin kini sa atong kinabuhi nga kita paambiton sa makasakitan ni Kristo. Yes, tinuod, sakit, no? Ang pagtuman dihas kabubuton sa Ginoo. Sakit ang pagtuman sa labaw kanato. Apan igsuon ko, kalipay kini sa Ginoo. Ang pagkamasinugtanon mao kini gikinahanglan sa atong espirituhanon nga kinabuhi. Kay kining pagkamasinugtanon, obedience, mao kini dalan padulong sa langit. Ato ning pamalandungan, kining pagkamasinugtanon sa atong espirituhanon nga kinabuhi, mao kini gikinahanglan. So, mag-ampo ta sa Ginoo nga unta kita diha sa paglawig nining kinabuhi, dinhi sa paglawig nato dinhi sa kalibutan. Mag-ampo ta kanunay nga Lord, tagai ko grasya, ang grasya sa pagkamasinugtanon. Tagai ko grasya nga ako makatuman sa imong makasuguan. Tagai ko grasya nga ako makalahutay sa akong pagpangalaga diha kanimo. Ako makalakutay diha sa akong pamilya. Kay Ginoo, dili ko kahimo ni ini kung wala ikaw. Dili ko kahimo ni ini kung ikaw dili mga uban kanako. Busa Ginoo, lig-una usab ang akong pagtuo. Itong pangayoon sa Ginoo nga malig-on atong pagtuo. Kadaghan karon Katoliko Kristiyano apan nawala na ang pagtuo. Mao bitaw atong pamalandungan igsuon matud pas usa ka pari nga sila mo simba kanunay. So sila mo kalawat apan panahon sa eleksyon sila usab mo dawat. So, asa man ang Ginoo ni ana? Maigsoon ato ning palandungan Kristiyano kita. Naata kanunay sa Ginoo. Apan sa panahon nga naa na ang mga tentasyon, igsuon, wala kita kapugong. Morning ang Ginoo nag-ingon nga gikinahanglan ang mortification, ang pagpugong sa atong kaugalingon. Nganuman, kay kining mga tentasyon sa atong kinabuhi, moabot gayud kini, nagkalain-lain lamang ang tentasyon. Apan, ang pagpanalipod sa tentasyon, nga ato ning ma-overcome, walay lain, kundili ang pagkamasinugtanon, obedience. Muning atong paningkamutan, sa atong tagsatag sa kakaugalingon, nga unta kining atong mga kahuyangan nga ato ning ma-overcome aron pinaagi ni ini atong matuman ang mga sugo sa Ginoo ug usab mahimo kitang masinugtanon. Masinugtanon labaw sa tanan ngadto sa Dios. Masinugtanon sa atong mga kaparian, sa atong labaw, mga leaders,
Apan mga igsuon ko, atong pamalandungan sa atong kinabuhi. Na dili lang kay kutob tas mapainobsanon kun dili mubuhat usab kita. Kining gisugo sa simbahan. Kining gitawag og corporal works of mercy, spiritual works of mercy. So, mutuman ta atong tumanon, atong buhaton, aron pinaagi ni ana sa katapusan sa atong kinabuhi. Igsuon ko, malipay kita. Dunay kinabuhi nga naghulat kanato. Dunay kinabuhi nga naghatag kanato og kalipay. Ug atong nadungog sa ebanghelyo karon, ug akong giingon ninyo nga akong paborito nga teksto, ang ebanghelyo karong adlaw ug kinsa man ang nakasimba kanato, no? Nag-ingon, salig sa Dios, salig kanako. Sa balay sa akong amahan, adunay daghang mga lawak. Ug muuna ako, kay mag-andam ako og dapit alang kaninyo. Ug tinuod gayud kini akong gisulti. Kay kun dili pa kini tinuod, dili ko kamo sultian niini. Ug unya mubalik ako, ug makaandam na kog dapit alang kaninyo, mubalik ako kay kuhaon ko kamo, kay asa ako atua usab kamo. Ato pang sintamas, Ginoo, wala kami kay balo. Kung asa pa dulo, matupas Ginoo, kami kay baw. Ako kay balo. Tapos ako ang dalan, ako ang kinabuhi, ako ang kamatuoran. So mga igsuon, atong pamalandungan nga kining pagkamasinugtanon, mao kining mudala kanato sa kinabuhi nga dayon. Ug karon atong iduko ang atong ulo, atong pamalandungan ang pulong sa Ginoo. Nga siya nagaingon kanato nga kinahanglan kamo magmasinugtanon aron ako muhatag kaninyo og kinabuhing dayon. Ug kini ang inyong tinguhaon sa inyong pagkinabuhi kining kalibutana. Nga kamumutuman sa akong kabubuton aron inyong maangkon ang kinabuhi. Ang kinabuhi nga dayon nga diin ako inyong giandam kaninyo. Mga igsuon, una sa tanan, kay kita masalaypon man. Kay kita tao lamang, apan ang Ginoo nagdapit nato kanunay. Sa pagsunod diha kaniya. Ug atong pamalandungan sa atong kinabuhi igsuon ko. Nga kining tanan dinhi sa kalibutan, sa atong mga buhat, mga maayo o dili maayo, we are accountable before God. Nga unta, mahimo gayud kang masinugtanon diha sa Ginoo. Ug kita makatuman sa iyang kabubuton. Kaya kung walay Ginoo sa atong kinabuhi, wala kitay mahimo. Ato ning pamalandungan mga igsuon, nga sa atong paglawig nining kinabuhi nga unta kita magbuhat ug mohimo og mga maayo labaw sa tanan diha sa Ginoo nga siya mahimuot kanato. Apan tungod sa atong mga kahuyangan, usahay kita dili ta katuman masugos Ginoo nga motipas kita sa dalan ng atong pagalaktan.
nga kita naning kamot sa pagsunod sa Ginoo atong pangayoon. Ug maingon kita, Ginoo, pasaylua ako. Ginoo, giyahi ako sa dalan ng pagalaktan nining kinabuhia. Ginoo, lig-una ako sa akong pagtuo, sa akong pagsalig o paghigugma diha kanimo. Giyahi ako kanunay, Ginoo, kay wala ako'y mahimo kung ikaw dili magauban nako. Tudloi ako, Ginoo, sa dalan nga matarong, sa panahon sa mga pagsulay sa akong kinabuhi, sa panahon nga daghan mga tentasyon nga moabot sa akong kinabuhi. Ginoo, tabangi ako pagbuntog niini. Help me to overcome my weaknesses, Lord. I am not worthy. Dili ako ngayon og takos. Diha kanimo, Ginoo. Apan nagpakatakos ako sa pagsulti diha kanimo. Nga unta, o Dios, sa katapusan sa akong kinabuhi, kaming tanan mahiusa diha kanimo. Liguna kami kanunay sa among pagsalig, sa among pagtuo sa paghigugma diha kanimo. O sa Ginoo, daghang kaayong salamat ining kagayunan nga imong gihatag kanamo sa matag semana nga tanan, nga diin kami kanunay namati sa ibong mga pulong. Unta mao kini mo dala kanamo ngadto sa imong gingharian nga mao kinabuhi nga walay katapusan. Nga di na imong mga pulong may naghatag kanamo kinabuhi. Ikaw nagaingon kanamo, dili mabuhi ang tao sa pan lamang, kundi sa matag pulong sa Dios. Saan niya kami, Ginoo? Sa matag semana, tanan sa among pagpamati sa mga pulong, nga mao kini ang mugiya kanamo ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Busa Ginoo, daghang kaayong salamat kanimo mahal ang Inahan Birhen Maria. Salamat sa imong pag-uban kanamo. Himaya samahan sa Anak sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa makatuigan nga walay katapusan. Ginoo, among pangayoan buhi wa katapusang panalangin, among pagpanguros karon. Nga imo kaming panalanginan, kaming tanan karon nga namati sa imong mga pulong. Ug sa among pagkatulog, ipadala usab ang mga linibong mga anghel nga magbantay, nga bantayan kaming tanan, Ginoo. Tabangi kami. Mama Mary, ubani kami kanunay. Manalangin kato ang Dios Amahan makagaom sa nga tanan, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. So mga igsuon, tingali kaning atong katikism sa healing, murag ato laning siparit. No? Ato ning kay daghan nga ang uban wa sila kasugod. So after sa atong topic kaning the 12 steps to holiness and salvation, igsuon, so atong isunod completely kining katikism sa atong healing, no? Kay murag ato man ning gi sumpel kanang pag-pray over. But I think, no, alang sa mga masakiton usab, sa katapusan mohimo lang kita og pray over unya, no? But ang kining katikism, no, sa healing, so at completely, so ato ning itudlo after na sa tong topic, kining 12 steps to holiness and salvation. So another announcement nga kitang tanan karon nga labi na sa mga donosarians nga nagdebosyon ni Mama Mary, no? Karon na pa man ang pandemic, no? Magpahibalo lang ta sa atong barangay captain o sa atong kaparian sa simbahan, no? Nga
ang protocol kapag ato di Mama Mary, no? Physical distancing, wear tag face shield, face mask, din ang tanang rosary atong doon diha sa balay niya. Si Mama Mary magbutang lang tag tibol sa pultahan sa balay. Kay daghan pa mga hadlo karon sa kining virus. So padayon ta pag-ampo. Padayon ta sa pag-ampo, labi na ang kalinaw sa tibuok kalibutan. Nga kining gihugon-hugon nga Third World War. Launta mapugngan kini. Pinaagi sa tong mga pag-ampo. So padayon ta mga igsoon. We pray the rosary every day sa family. Kung mahimo sa tong Dawn Rosary, magtagkadlawon nga tanan, kung okay na, so ipadayon na to. So, daghan kaayong salamat. Good night. Kung mapanalangin ka na to ang Ginoo. God bless us all. Daghang salamat.